pertiging inita guys. Naglagiting ang kainit, murag Pinas. Nagkuhan ko sa kung buko-buko kay basa kay gusto na perting init na mamaag ng init. Og sumaw to, may ingod to na pod. So karon nga Sabaduha, na napod mi diri sa apple farm kay wala na po dito pertiging inita guys. Naglagiting ang kainit, murag Pinas. Nagkuhan ko sa kung buko-buko kay basa kay gusto na perting init na mamaag ng init. So mo to, amo tal nindot kay ang bukid oh. Look at the mountains. The mountains is very high. The apple tree is very green. Muni nag-among gibuhat diri karon guys mga kamananap kanang nagbawas ni og bunga. Bunga sa apple kinahanglan bawasan siya kay magpungpong siya kanang magdikit-dikit siguro ni sila ikadagko na nila malata ang uban mao nang dili siya or dili kuno siya kay kadagko kay daghan kuno ang kanang magpungpong daghan kuno ang bunga nga magsuyop kuno sa nutrient. Ambot lang akong kauban nagbot-bot mo siya sulti. Yes na lang kay mauram gid nato no basta tiguwang na tanan di na ta makiglalis kay kapoy na kay magsigilalis na nila. Mutuo na lang ta kay aron mahuman aron madali ta no. So mao to. Isuroy ta mo diri sa among trabaho. Ang among trabaho diri nagbalik no. Ako lang yung balikon para makasabot mo kanang magbawas mi og bunga. Among nguntingon niya. Amo lang problema ani ron kay mo kat-kat mi og hagdanan. Pero sagdilag mo kat-kat og hagdanan basta inig kat-kat kung mag-kat-kat ignaog kwarta dayon kay maura na atong giari diri. Kwarta ra magid atong giari diri bahala na mga hagbong no. So mo na mong trabaho magkuha mi magunting-gunting lagi niya. Upat ra mi ka buok niya ang among kauban Koreano duha, nya duha pud mi ka Pinoy. Nag-explain pud siya giya dito. So mo to. Nya akong i-explain ninyo muna ako tudloan ta mo unsa no. So ang among trabaho example lang ta mo kay para mo makasabot jud no kay sa rabi sa hangin ning naminaw na ko diri gahi kay sabton gahi kay bagol-bagol magsigbalik-balik pangutana no. So mangita tag gunting-gunon diri asam ta mangita ni. Sa man terapita diri. Ay. So wala man uy asa naman nirepit. Wala naman. So halawa na amok pakatkaton jud ko ani guys kay kuan wala man diri sa ubos kay ang kaning sa ubos ang mga babae mo maggunting-gunting sa ubos kay mga bilatan di man sila mangatkat kay mahadlok nya kaming mga lusan kami pud ilang pakatkaton. So mao ni explainan ta mo. So nga among ginabuhat diri mukat-kat ko diri ana kat-kat sig saban ta diri adare ta spikas bi no sagdi lang ko yung saba ko diri kay mo man itong gi-vlog ha para naghan tong samo ko budan niya dra so dra so ano kat-kat this is the ladder mo example so mohatag kanyog example no ang atong example ani ron kani sama ani kana makita natay kani diba kana kita mo ani kani ang makimiro dira kana amo na siyang guntingon ana binlan siya gusa ana diba oh ana guntingon siya ako jud gisayangan sa bunga kay daghan kay kuan na sa kadagan sa pungpong no usa ra ibilin ug ngano kan sa kay problema na nila hagbong ta sumao to tunawa daghan kay bunga sa ilawom diba. Unya mo namang trabaho ko sa Sabaduha, nila ako daghang storya kay kapoy na kayo. So mao na. So no, di ba? Ihangos ko tinabi sa maura to. Akong ikadalit ninyo karong Sabaduha. Ugma na pod magunsa man ni kaugma. Unsa trabaho na may kaugma no. So na gamay pa kay baby pa kay nga mga kuan mga apple tree no. Maura pud to nga ako ikadalit ninyo daghan kang salamat. Unya mag-video lang ko unya sa akong trabaho kay para makakita gyud mo no sa actual. So maura pud to daghan kay salamat sa inyong pagtan-aw, pagsubaybay sa atong vlog, vlog. So maura to daghan kay salamat. Lami ipang mga piyon ta ako nya pa man ang tagiya oy. Lakaw man sila. Sige no. Unya sunod na pud ugma na pud sunod na pud part-time no. Nga pasabdak wanin sa bayabas ni apple. Mura mag bayabas.
Di ba? Inani ramon trabaho ka sa'yo. Gunting-gunting. Inlan lang siya og usa. Alright mga kamananap. Ang inyong host, Mananap. Nana. Pasugay mo tabi ba? Ano sila? Pasugay baba niya ba? Ano? 한국이라도 더 잡아야 될 거 아닙니까?